Ayan, si Kimi Kimi, kanay isang new bag. Kanay isang bag, te. Thank you. Hey guys, malong adlaw na itong panahali. Aming si Kimi Kimi sa Cebuana na. Dala mi Cebuana, te. Malagi ko hagin mga padati. Para silahang itong uniform sa mga chikiting. Salamat ka, Jote Jo. Thank you, tita. Sabi mo makaipit. Muot magod. Limot. Gawa ng ipit. Limot. Tawag ko para isa ng ligo. Dala tayo malagi ko hagin sa Cebuana. So, ugma namin mga tuskoan ka ng ubay. Palit may mga gamit sa mga bata. Uniform pa. Kay, di pa may mukuhan ka, di pa may mamalit o nga notebook. Kay, paman may hibaw ipila ka buo. Si Kimi hapong tsaka na isang teacher. Kuhan kay color coding, grade 1. Color coding sila. Muka na ba ko sa isang teacher o pila ka buok notebook. Ano sa pang mga kulura. Ano na mga ibaw tadaan ba? Kimi no? Pagkat pag may uniform ni Kinkin. Si Kinkin kay palitan ng pagkatanan ka Kinkin. Sa pulo. Kaya grade 7 na bilis pa Kinkin. Kaya tayo manakuhaan tayo mga ipada. Salamat ka Jote. Thank you, Palit na may tita. uniform sa mga chikiting. Thank you, tita. Ngayon mo saya lang idugang. Saya lang idugang ni Kimi kay nabo na magdang saya dali naman ning habog buyan ni mataan ni. Te diyan na nakuha na namo te. Salamat ka Jote so kuha na magparas mga chikiting. Daghan ka salamat. Thank you, tita. Daghan ka salamat te. Mga tumikubay og mga lawa. Mamalit sa ilahang gamit sa school. Uniform. A few moments later. Isus tawangan. Tejek nagbating gamay. So guys, mo to sa day mi kubay ron. Mo to na may kubay kay mo palit mi og uniform ni Kuya Kent. Ako Kay po. og sayal ni Kimi Kimi. Ma-Elsa ko. Need man og new uniform si Kuya Kent kay kon man siya freshman. Aliken. Mo ay freshman, grade 7. Freshman. So ato may karon kaming upat. Si Kuya Gail among giday jahang slacks. Kari daron kami masukdan sa jahang slacks. Dari may magatang series. Tara pikas ken, dalikin. Dala ta atang niya. Pagpara ha og nanay series ha. Sa may porma nimo inig para. Say porma. Nga na porma umo para. Para ken saan pagpara ken ug mo ken saan pagparang series ken saan halo pigang Ilia nag series mo tujok pa to dali mo paabot okay na nag series para hakim saan pagpara Para. ha Para. ha ubay tayo may ingat rin kakay mo sa mga kuwan igagawang inspector Okay na, handog na yung asawa. ubay Ulit. second kin Ha? may ispihan may 35 each 20 okay na pure gold kaso mahal man ang pure gold that is Bohol so ato ta sibag sa Wildon murag kupintaha na to price dari Miss Wildon to nung guys ang laki na yun open pa ba? Laki na yun laki close na mura bubat dari Miss Wildon yeah no diyan na Miss sa Wildon diyan na mga pulong kin kin sakto na ni mo kin taring ko ang guys pulo kada pislaks ano ko ang tada ang good sige so na mili in square kin og pulo insay sa kuda ni pa size 16. ha kere size 20 16 rin. kana ko ng 20 kin isukod ko nukin pero mapakuan na tag size 20 be yan ako no oh sakto man din mo be size 20 na ba bursa ang kang kuya pwede naman siguro kuya bursa size 20 be Ano na ito? ha Huwag ka na binusahan? sir
Namoy size 20 nga ni. 20 dah. 20 kare. Sarap. Dapat ka buok. Ya sekarang. Pang baji man ri kare. Di na lang ba? Ha? 18. Sakto rang kin at size 20. Talikod be. Sama na mo. Sa isa. Ano yung bulsa? 18. Kitin, nasi kayo. Soy ko na kan soy kan. Okay na 20 na. Mama, ako ko na. Mura ka mag-graduate. Talikod. Nagagatuga. Mura ka gatuga Kim. Isira ko no Kim. Mura ka gatuga Kim. Bala. Ito bang day? Ito bang kin? Mura ka graduate day. Ito na isahang slacks ni Kin. Wa may sayal na rin nga green. Ito ra just alis siya a green. Nanay mo pulo. Nanay pulong green. Upat ka buok. Undang isa ka slacks. Ito na may isahang isa ka slacks. Dari estudyante. Ha? Yung classmate? Na, sabi yung classmate tuman. Palit mi og kapil. Kailangan na tulo. Tatal ako. Oo, tulupod. Ano? Ay pila agpad. Sa grade 1. Nana, okay na? Na, nakapalit na mi og papel. Nana, taguha mas kuya. Dua ka black, dua ka blue. Isid ukon kay sa mga taga. Kimi dali lang kimi. Hamang imong ipit. Where? Kana, maganahan. Naidaghan Kim to, oh. Sama ba? Laro ta. Dari pikas. Kim. Excited ka adjo kay day daghang bag nga nay ligid. Dili ko na sa bag nga nay ligid. Hamay mong ganahan. Di daro dari. Pagdanan kuno. Picture. Pili sa may mong ganahan be. Karibe? Ay tang mga bag dari ah. Ha? Ngita lagi sa kurumi. Hamay kurumi dan eh. Hello Kitty man eh. Sa may puro mang kurumi. Frozen man ri. Kari dapat labubo. Be, labubo man ri. Kasi frozen. Bag sa kuno nga nay. Ah, kana be. Ikaw, asa may ganahan? Kana. Naa, uy. Naa. Ha? You want this? I want this. Kana ko na dyan ha. Kani mo ha? Ganahan sa kadani? Kana ko na ganahan kimi-kimi. Oy, just. Formas estudyante na mo. Kina? Bag. Mapapalit si Kim og bag. Kay gamay yung magjahang bag. Das nang agi. Pero magamit pagad to. Pero kani masadlan na dyan ng libro. Apil eh. Isa ka na Kapil man ang pitaka. Siglan. Pataba na sa blood sinsiyo. Soy ko na sunod. Hehe, happy yarn. Yan, si Kimi. Kaya isang new bag. Kaya isang bag, te. Thank you. Ito na yung bag ni Kimi. Nakapili na. Ha? Nandiyan na tayo mapalit. Huwag yung notebookin. Nandiyan na tayo mapalit sa notebook. Nanay, kuan kay color coding na. Magkada na yung mga notebook dia. Ato tayo ito sa persir. Kung masud magkuan guys, kanang nga ni. Nagkang tindahan. Balik karon na lang magkaw. Kaya ako kahilig magagtukaw. Kaya rin makatagag ang buhok. Okay. Kalat ba? Kamag Milo pa. Mapalit na may og Milo. Aka. Milo o milk. Sa mga chikiting. Kimi, happy ka Kim sa imong new bag? Yeah. Happy ka rin sa isang bag. Happy ang bibi na yarn. Sila Kuya Kim Suya Gail. Kaya nang pamilahang. Aman. Gatas. Wa pala man sila Milo. Ay, datugi bikin sa magaba. Nana. Nana. Kung man sila Milo, dahil Milo nila dari kay gagmatoy man. May tara tao ko. Kani? O sige, Bear Brand. O sige, buti nga nalaman. O kani nalaman, di na Milo, ingan nira. Pareho sa kay Choco. O, kaya na. Okay. Ulit sa diko, gamang Zone Rocks. Zone Rocks o sabon. Original. Agarra limon. Balikin na sabon. Diyan natin jo, napalitan na naman sila mga kuan uniform. Pag si Kimi ato rin sa Alicia palitan na kuan sayal. Pag si Kuya Gail mangita pa dyan may dyan slacks nga taas. Wa man dadto kay nagbu man nagilang mga slacks.
Ang palit ko no sila arkansiyahan. Yan ni. Isa man ni. Iro man ni bi. Dara bi. Palit ko no sa kin kay isa ko nung tiguman og sinsiyo. Pinaka. Kanay mo bi? Ani. Wala duwaan na bi. Ana. Pa-counter na mi. Hindi. Sino di sila mabuhag ng isang duwaan, Yan na. Sa sila suyakin kinag sugay gail. Wala ko nun ng arkansiyahan. Yan na. Ay, kawan to, siya po mare. Daw niyo makita. Pa-counter na mi. Wag miki-miki. Counter na itong fitting. Uniform. Imo ra ring bitbitan Ken? Bitbitan na nimo? Bitbitan ra. Mana mana? Kuan naman na. Pwede na to bitbitan ni zaman. Nara ba ikuan na ma'am duha nga gipadana siya. Duha ka kuan. Kay lahi man pud klase ha kare dia. Natoy duha nga ni nga lahi klase. Murag kani isang kauban man kani dia. Hamay 189 dani. Kanaway nga ni? Kanaway nga ni? Kanang walay Kanaway bugak no. Pasag dira. Karong na ko. Mahal-mahal dito usa. 229 agi sa 189. Mo di ay. Kari pwede dyan slacks. So okay rag slacks ni Kuya Kin kay kuan na duha na kabuok. Ka Kuya Gay laman kay way isang ka size na to. Happy heart. Thank you, Tita. Sa Vermed. May batang happy ka, Jo. 3,480. Kuya, nag-cartoon ka din ako yung Joel?
Malit ng mga gamit sa mga chikiting para sa school. Papat. Malit ng mga school supplies. Wait. Okay. So, diyan na na. Sud na tanan. Di ka na mabanggi. So, diyan na bag ni Kimi-Kimi. Diyan natin. Kapamalit na may ilang gamit sa mga chikiting. Daghan ka dyan salamat. Tiyo. Daghan na nakatugkuan na malit. Hapit na gadyo, klase. Ito. Nga ni mga gadyo guys, basta hapit na klasian. Grabe na naghanap mamalit. Mga gamit. Yobi. Ta. Thank you. Kuan sa guard pa. Magkanang na kuan. Check to. Kaya to? Ibilin sa nata kay mga to pamig merkado. Masa ibilin guys kay mga to pamig merkado. Ayaw king kimuha sa kin daras bag. Mga to sa big merkado ta dali. Tabasin ato patakitag slacks ni kuya. Sangat kinamot grill. O sige kaya kin kaya na tayo nag ato ko na mis kinamot grill. Puhunakin. Balik ka ta mis kinamot grill. Nanay uwan. Dagan ka nanay uwan. Ito sa may natos merkado guys. Mato sa may merkado nga palit mi o sidaan. Ha? Mato ko na mig makdo sunod na bi. Sunod na ta magmakdo. Natay kwarta. Kaya ito paningguan, unahan ang unsuhang mga gamit. Gamit sa eskwelahan. Guys no, kagan ang mga makdo tuhon. Sakin? Murag SM, merkado na. Merkado. Sa Alicia. Oh, merkado sa Ubay. Oh, napay malunggay with cheese, pandesal. Napay makdo. Napay sa lamantas makdo ron. Kaya patay budget. Lapay sa atas makdo, kaya pamatay budget, be. Ha? Kaya ka namang makdo. Lapay sa ta, ha? Lapay sa ta. Naunsa naman na si Zaoy? What's up, oy? Kenapa yung motor? Pauna na. Ha? Mura si Jack Tagdalaran City. May mo na ning kuan, hapit na ni sa Mahimong City. Kaning Ubay, Puhon. Mahimo na rin dyan City, dani Puhon. Mahimo, rin dyan City. Ano yung padaplin? Ayaw patunga-tunga ka ni mga sakyanan. So, ito sa may merkado ka rin dyan. Yung palit mixed-an. Nilong sa amin, kaya ni bunot na kuwan. Dala kayo yung uwan pa. Grabe mo ito gagawan. One pa more. Ha? Palit sa mixed-an. Wa na ka odos pa pagabers karne kaya nga project na kuno. Pato na namin Miss Alicia palit. Bagong ihaw pa dadto. Wala na may uli na. Sa tagwil doon. Ano may hapit na welcome? Wapit ang doon? Oh, naramay ko ang dadto. Naman ay friend dadag-isda pa no, tapli-tapli. Oh, friend. Nakapit sa Miss Woldon. Ano naman? Tapos papagabril agkuha sa manggi palit. Tata na. Kaya na. Okay, na. Uli na Miss Alicia. Ito na may palit na ito. So, wak man na ito. Malay ng karne. Nakuha na. Labay na Miss Pure Gold. Sabi sa Pure Gold. Kasakay na zon.
Tagbo rami series. Small nga po. Oh, ma'am. Ano ba na yung nagisabot, ma'am? Nagisabot. Okay, series. Abot na mi guys. Daris. Ha? Ihatod din sa una? Wala na, Miss Alicia. Saan? Awid ha? Ay, una sa salas ko kinkin kaya di masigos motor. Dahil batang nang isnap. Katasan ka, be? Katasan ka? Palit sa may paanda rin guys. Kaya katasan agamang batjing gamay. So huwat may papagabril kaya ito pa naghatid ni Kuya Kinkin. Hatid nila unag cartoon kay bagat. Pamalit kami ti. Thank you so much. Tijo. Thank you, tita. Ano ko new bag? Happy ka. Happy kayo. Ikaw may nagpili na to. Ika. Magmotor ka. Kanon to. Abot sa eskwela. Doon na. Dami na rin guys sa kuan. Crossing facilities mga facilities sa mga ice crossing na. Ito pasid merkado. Ito dapat pasid merkado to. Ito lagi pasidan to. Dari may padung sa mga. Nana may bikini dari sa may naglingkod-lingkod si Kimi girl. Mag-og. Pan. Nga untag bibingkang gamay. Ngulda kang pan. Pan. Ini. Boleh. Lamiin ang timpla. Ganahan ko silang timpla kay lami. Napay hapin ba dahon? Bingka. Lamigin. Mikim no. Dan. Maaga nga po. Nagbisi na ka. O tanas at Uwan po kay uwan kay na. chicken 249. Gumi ko di man mo sagot. Way ato. This is ate. Ikaw lay nag-ingon, di mo mater. Yan 100 kilogram. Babaya kas mga sosyal at uban. Kuang o 100 kilogram. Ilagi sila masugot sa Ilan? kapasok po ng gym. Ako po'y magbuot. Nga, Morete 380. Kanang na ay. Ha? Ako rin mo sponsor, ako rin mangita. Okay, Okay. okay. Kaya Ang po ang among say gitakuanan, 410 ran. 410. Kanang basig mo bayad, makabayad ra mi 400 na dili laman, masatisfied og kanang bunak-bunak na mauwan nga di matabang. Diba ba kas uwan panahon na di lagi mahibaw-an. Tara, ay kuan. 25 tanan. 400 pila re 410 400 ni, 410 plus to 45. 245 pila. Namig sudan karni o manok. Halit sa tadarig panakot para sa atang lutoon. Luya, sibuyas, hus, sibuyas. Ba nga? Kanera. Wait. Kanera. Tara. 79. Tanan? Kanan. 79 tanan. Thanks. Gafag dito dapit. Bukid. Bot nami.